Maayong hapon sa tanan sa akong mga kaigsuonan sa Cebuano Service sa Calvary Chapel Amlan o bisan pa sa akong mga kahigalaan nga adunay access nga makakita ni ng recording sa atong pagpadayon sa paghatag og mensahe bisan tuod og wala patay services karon tungod sa quarantine. Apan dako gid ang akong pagpasalamat tungod kay aduna kitay teknolohiya nga gigamit sa Ginoo nga makapadayon ang gihapon may paghatod og mga mensahe alang kaninyo. Apan igsoon nakahibalo ko nga ang kulang gyud sa atong panimbahon mao gyud ang physical presence. Kay niingon naman daan si Pablo daan nga dili nato si piaton ang panagtigom sa matag Domingo, sa matag semana aron sa pagdasigay sa matag usa. Apan tungod ni ining coronavirus mao na nga nausab gyud ang atong dagan sa kinabuhi. So mana nga karong hapuna moabre ako og libro. Actually ang atong tun-an karon mao ang unang Tesalonica kapitulo 1. Sa dili na ako magsugod sa pagbatbat niini o sa pagpasabot kaninyo, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa layon na sa mga panahon nga imong gihatag kanamo. Kini nga panahon dako gid ang kausaban tungod kay dili pa kami pwede nga managtapok. Apan nagpasalamat kami nga ang imong balang espiritu aduna ka naa kanunay sa matag usa kanamo nga ikaw ang mudasig sa matag usa kanamo. Nagampo ako nga bisan pa sa among pagsugod sa pagtuon sa sulat ni Pablo ngadto sa taga Tesalonica nga imo kining gamiton nga mensahe aron pagdasig kanamong tanan. O kini akong giampo sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. So igsoon, palihog kog abri sa inyong Biblia sa una nga Tesalonica dinhita sa kapitulo 1 ug atong i-cover ang verses 1 to 5. So karon tungod kay malagi na ang panghitabo tungod ni ini nga coronavirus pandemic, mana nga dako gid ang atong adjustment bisan pa ang atong paggawa sa panimalay gi-regulate gyud pag-ayo. Apan dako gid ang akong pagpasalamat tungod kay dili ni nga panghitabo ang makababag nga kami nga inyong mga pastor dili na makakonek kaninyo. Kundili pinaagi ni ining gisulat ni Pablo sa Tesalonica, dili lang mo ma-surprise o matingala nga bisan tuod og kini gisulat na ni Pablo sa tuig 50 apan ang mensahe para lang gihapon kanatong tanan, especially karong panahon na nga nagatubang kita ni ining dako nga pagsulay dili lamang sa atong kinabuhi bisan pa sa atong pagtuo diha ni Kristo. Mga igsoon, ang nagsulat ni ining gisulat sa taga Tesalonica, sinulat kini ni Pablo og igsoon kining simbahan sa Tesalonica iya kining giugmad, no? Iya ning gipioneer, iya ning gisugdan sa tulo lamang ka semana or tulo ka Sabbath day. Kay sa dihang nagwali siya, nagtudlo siya, kinahanglan man niyang mubiya sa Tesalonica tungod kay ang mga religious leaders, no, ang mga kababayan niya, ang mga Hudiyo, persecute man siya, no, nangita sila paagi nga mapalaya sila kuyog sa iyang team tungod kay daghan na ang namati kaniya. So dili kalikayan igsuon nga inguna na ginano bisan og unsa ka relihiyoso ang tao. Pero ang iyang gitan-aw mao ang iyang kaugalingon nga gusto niya nga maangkon nga siya lang gyud ang taganog atensyon. So man ang nahitabo karon dinhi nga si Pablo kinahanglan nga mo balhin siya sa laing lugar tungod niini nga panghitabo. Hinumdumi igsoon tulo lang ni ka semana or tulo lang niya kapag tudlo sa Sabat o sa adlaw nga tigpahulay. Pero makita nimo nga kining simbahan sa Tesalonica mitubo pa kayo. So unsa man ka mga sekreto niini, so man ang atong tan-awon karon. So nakahibalo si Pablo sa nahitabo dito sa Tesalonica tungod kay si Timothy o sa sayahang mga gi-disciple, no? Iyang mga tinun-an, mao man ang nag-report kaniya
unsa ang panghitabo sa simbahan sa Tesalonica. Gani, ang makita nato dinhi ang outline, mao nga sa chapter 1, dinhi makita nato nga iyang gidaig ang taga Tesalonica nga bisan pa sa ilang giatubang nga mga kalisod, persecution, apan nagpadayon sila nga mibarog sa ilang pagtuo. So, mana nga iyang gitagaan og additional nga pagtulunan o instruction nga sila magpadayon gayod sa pagkinabuhi nga ang Ginoo maoy mahimuot niini. Dili ba po digsuon karon sa atong panahon mao lang gihapon ang pinakaimportante nga mensahe nga magkinabuhi kita nga mahimuot ang Dios. Ug unya naghisgot pod siya kabahin niining nagkalain-lain nga mga pagsulay nga moabot sa ilang kinabuhi. Manay tinuod nga preacher nga musulti gayod sa tinuod nga ang kinabuhing Kristohanon dili nga hayahay tanan hapsay lang sige kundili adunay mga pagsulay sa kinabuhi. Ug unya naghisgot pod siya labi na sa kapitulo 4 ug 5 kabahin sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So mao na ang atong tan-awon karon sa atong pagsugod sa pagtuon niini dinhi sa chapter 1. So akong basahon ang unang bersikulo, verse 1, mao ni ang parte sa greetings. So nag-ingon dinhi gikan ni Pablo, ni Silas og ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan og sa Ginoong Hesukristo. Mainyo ang grasya og ang kalinaw sa Dios. So igsoon makita nato nga sa ilang panahon sa una kung magpadala sila og sulat, iuna gyud nila pagbutang og asa ni gikan, kung unsa ang ilang tuyo. Dili naman pareha sa atong panahon karon nga kung kinsa ang imong gisulatan, ibutang nimo ang ngalan didto, maing ka nga para kini kang Jose or para kini kanimo igsoong Maria. So apan dinhi lahi kay ila na magyuning nabatasan nga sa dihang adunay mga mensahe sa opisyal o sa hari ba, unahon gyud na pagbasa kung asa gikan kay inig kabati na sa mga tao, min sila nga mamati ta kay gikan na sa hari. O sa mga Kristohanon sa Tesalonica, mamati gyud ayon sila tungod kay nakahibalo sila ang nagsulat niini gikan kang Pablo nga maoy nagsugod kanila pag-ugmad. Siya ang nagpioneer sa simbahan ug unya kuyog pa niya si Silas ug ang batan-ong si Timoteo. So giklaro dinhi nga kini nga sulat para ni sa mga magtotoo nga diha sa Tesalonica. Kinsa man ang ilang gituhuan, no? Nagtuo sila sa Dios Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. So mao gini ang usual na greeting ni Pablo. So dili gina kalimtan ang Dios Amahan og ang Ginoong Hesukristo. So ato sang sabton tungod kay para masabtan gyud nato kung unsa man nga mensahe, unsa ang gitawag nato historical context o mga events, kinahanglan nga ato sang sabton og ilhon asa man ning Tesalonica. Kining Tesalonica naa ni sa Griko nga parte. So makita nimo kung aduna kay mapa nga sa panahon ni Pablo, ang Roman Empire mamagod ang nagdumala sa Europe o sa Middle East. O gani, tungod sa mga dagkong dalan nga gipanghimo sa Roman Empire ni atong panahon na, mao nga posible na nga makabiyahe ang mga tao gikan sa Middle East, gikan sa Israel, paingon ngadto sa Turkey nga gitawag na sa una og Asia Minor, unya paingon dayon sa Europe. So adunay dako nga dalan nga nagsugod gikan sa Istanbul, no, ang kapital sa Turkey o Constantinople. So diha nagsugod unya mo paingon kini ngadto sa Griko o sa European side. Sumana nga kining Tesalonica usani sa mga lugar nga nalabyan niining lapad og nindot nga dalan. So og tungod niini mao nga
imo makita sa mapa nga ang mga naadtuan gayud ni Pablo nga mga syudad kadtong adunay na establish nga dalan sa Roma, sa Roman Empire. Og tungod niini kining syudara usa ni sa very progressive dako nga syudad tungod kay kasagari ang mga syudad nga maagihan ining dalana mahimo man nga sentro sa patigayon, sentro sa edukasyon, o bisan pa sentro sa kining relihiyoso nga mga kalihukan. Mana nga dili po nato ikatingala nga daghan ang mga nagpuyo nga mga Israelita o mga Jews niining panahona, niining mga lugaraha tungod kay kung asa ang mga tao, kung asa ang negosyo, didto po kini sila magtapok. So mana nga kinsa man ang iyang kauban ni Pablo, sa ato pong makita dinhi nga ang iyang kauban si Silas unya si Timoteo. So kinsa maning mga tawhana. So una kini si Silas o Silvanus. Usa siya ka dugay na nga kauban ni Pablo. Gani kauban man ni Pablo kini siya sa iyang ikaduha nga pagbiyahe sa Europe. Gani sa pagsugod sa Tesalonica, apil man ni siya ani. So nailhan si Silvanus o si Silas didto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica tungod kay kauban man ni siya ni Pablo. So dinhi ato pong makita nga bisan tuod si Pablo ang giila nga nagsugod niini nga simbahan, mga simbahan sa Tesalonica, sa Pilipos, sa Galacia, pero makita gyud nimo nga si Pablo aduna gyud team. Tungod kay ang buluhaton sa Ginoo, bisan tuod ang senior pastor mo'y nailhan apan gikanahanglan ang pagtabang sa daghan kaayong mga tao. Mao na nga bisan pa ang successful nga ministry ni Pablo, dili lang kanaiyang kaugalingong paningkamot o sakripisyo, kundili ang Ginoo nag-raise up o nagpadala og mga tao aron nga ang buluhaton nga gisangon kanamong mga pastor among mabuhat tungod kay ilang gitawag nga no man is an island. Timothy. So kini si Timothy taga Listra ni siya. No, gikan sa probinsya sa Galacia. Ang iyang amahan usa ka Griko, apan ang iyang inahan usa ka Hudiyo nga gitawag ginganlan og Eunice. Hinumduman nato igsuon nga bisan tuod og Griko ang iyang amahan, pero sa Israel nga kultura manggod ilhon kanila nga usa ka Hudiyo o Israelita kung ang imong inahan usa ka Jews o Israelita. So, mana ha nga sa atong panahon karon more man nga ma-identify ta through sa atong amahan. Pero sa Jewish culture, especially during their time, o bisan pa gani hangtod karon, ilhon ka nga usa ka Hudiyo kung ang imong inahan Jewish 100%. So, kini si Timothy usa ka batan-on pero nagpagamit sa Ginoo. So man nga giapil ang iyang ngalan tungod kay usa man pud siya nga giila nga leader ni adtong panahona sa simbahan sa taga Tesalonica. Usa pod sa angay natong tan-awon dinhi sa bersikulo 1, kining pag-ingon niya nga mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Dili lang kani greeting, kundi usa kini kapangaliya o pag-ampo nga niingon si Pablo nga ang grasya o kalinaw sa Ginoo maanaa kaninyo. Sa ilang panahon sa una, gikinahanglan gayod nga masabtan sa tao unsa ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Nakahibalo ba mo igsuon nga nganong daghan ang na-attract sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo? Tungod kay ilang nakita ang grasya o pabor nga ilang naangkon ug unya aduna sila'y kalinaw sa ilang kasing-kasing bisan sa taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi.
Muna nga bisan sa atong giatubang karon nga kalisod nga ang uban moingon nga okay rag ipadayon ning quarantine basta wala lay matakdan. Pero ang uban kanato nga naglisod sa pagpanginabuhi, isang kahig, isang tuka. Nakahibalo ko nga nagreklamo na gyud mo tungod kay gusto mong mulihok apan tungod ni ini nga virus maglisod mo og gawa sa inyong panimalay. Gani bisan og general nata nga quarantine ang atong level karon apan tungod lagi nga daghay mga tawo nga sige pagyug panggawas og tapok-tapok nga walay saktong rason sumana nga balik na pud ta sa kining adunay pas. So karon kadtong mga naglisod sa panginabuhi. So mabalaka gyud ka. Maghunahuna gyud ka nga asa ka na ikapakaon sa imong pamilya. Ngano man kay kasagari ang mga trabaho igsuon sa mga pobre, dili man parehas ang nagtrabaho sa gobyerno nga naa sila balikan dayon nga trabaho. Kundi ang uban kanila mga mag-uuma, ang uban kanila na maligya, ang uban kanila nangamo. Pero tungod sa panahon karon, maglisod na sila pangita og lain nga option. Katong mga naninda, nahurot na nila kaon ang ilang puhunan. Sumana nga sa tanan nga makabati niini, mao gihapon ni ang akong pagdasig nga mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Maato ang grasya. Hinumduman nato igsuon nga ang atong kaluwasan nga naangkon karon dili ning gihatag ni sa Ginoo tungod kay maayo ang atong binuhatan. Kundili makita manggani nato nga gihigugma natang daan sa Ginoo bisan og makasasala pata. So mao na ang grasya, mao na ang pabor nga gihatag kanato sa Dios nga dili unta kita angay nga luwason. Dili unta kita angay tagaan sa iyang kalinaw tungod kay makasasala ta kontra ta sa Dios apan ato kaning naangkon pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Kalinaw sa Dios. Ang buti pasabot ni ini nga bisan unsa ang atong sitwasyon karon igsuon. Aduna siguro panahon nga maghunahuna ka na nga katapusan na nimong bugas ang naa karong gabi. Apan igsuon, base sa atong eksperyensya, ang Ginoo nagtagbo gayud sa atong panginahanglanon. Pasagdi lang igsuon nga karon dili nato masabtan ang dagan sa panahon. Apan salamat nga pinaagi sa atong pagsalig ni Ginoong Hesukristo, maangkon nato ning kalinaw sa kasing-kasing. Kini nga kalinaw dili ni nato maangkon kung naatay daghang kwarta or naata sa mayong sitwasyon. Kundili kining tinuod nga kalinaw atong naangkon bisan pa sa taliwala sa atong mga nakita o naatubang nga mga pagsulay sa kinabuhi. Daghan sa mga tao karon walay kalinaw sa ilang kasing-kasing o panghuna-una. Gani makita nimo kung unsang ilang gipang-post, unsang ilang gihatag ang mga mensahe sa ilang mga kaila sa messenger. Makita nimo nga kasagari niini adunay dala sa kahadlok. Apan salamat tungod kay aduna usab tay mga kaila nga mga Kristohanon nga ang ila pong gipang-post kabahin niining kalinaw o grasya sa Dios. So mana nga sa sunod nga mga bersikulo atong tan-awon unsa man gyud ang tinud-anay nga Kristohanon sa panahon ni Pablo o sa atong panahon karon. Magamit pa ba gihapon nato ni nga mga prinsipyo nga atong makita sa sunod nga mga bersikulo atong padayonon. So sa bersikulo 2, nag-ingon dinhi si Pablo, sa kanunay nagampo kami alang kaninyo og nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Lami nga dunggon nga ang imong pastor, ang imong misyonaryo nagampo di ay dili lamang siya usa kundi ang iyang mga kaubanan sa pagtuo. So dinhi niingon si Pablo nga nagpasalamat siya tungod sa iyang mga nadungog nga good report. Pero ako mong pahinumduman igsuon
na kung inyog yung sabton ang simbahan sa Tesalonika, dili ni siya perpekto nga simbahan. Apan mao lagi na nga usahay bisan tuod og mas daghan pa ang positibo nga nahitabo sa simbahan, pero ang ma-highlight gyud ana sige mao gyud ang mga bad news. Sa ato bitang panahon karon, mas daghan man ang good news, pero unsa man ang i-highlight sige sa mga balita, sa TV, sa radyo o sa newspaper. Kadtog yung mga bad news kay mao may ganahan nga basahon sa tao. Mana nga sa pagpasalamat dinhi ni Pablo, nagpasalamat siya tungod kay aduna say daghan nga mga nadungog nga good news. Apan makita nato nga bisan siyang pagtudlo kung unsa ang mga kakulangon or mga kahuyangon sa mga magtotoo sa Tesalonika, iya kining gipun-an pinaagi sa pagtudlo kanila sugod gani sa Kapitulo 1. So igsoon, makaingon ba pog kaha ang imong Bible study leader, ang imong pastor, makapasalamat baka siya nga bisan og wala mo magkita halos duha na ka bulan tungod ni ining quarantine? Nga makapasalamat ba ang inyong pastor, ang inyong Bible study leader nga bisan og wala mo nagkita apan nagpadayon ka nga mibarog isip sa kakristohanon? Usa ka na ka personal nga pangutana nga ikaw lang ang motubag sa imong kaugalingon. So atong tan-awon karon unsa man ang gipasalamatan ni Pablo. So dinhi sa bersikulo 3 nag-ingon sa dinhi, sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. So in summary, niingon si Pablo nga nalipay siya dako sa iyang nadungog nga bisan sa ilang pagkugi diha sa Ginoo, mipadayon sila paghimo og mga maayong butang sa ilang isig katawo ug unya niingon pagod siya dinhi nga nagpadayon ang mga taga Tesalonika sa pagsunod ni Ginoong Kristo tungod kay ang ilang paglaom ang gibasihan niini mao man si Ginoong Hesukristo. So, adto ta sa English kay mas makita nato ang description dinhi sa verse 3. So ako lang basahon sa NIV, nag-ingon dinhi nga we continually remember before our God and Father your work produced by faith, your labor prompted by love, and your endurance inspired by hope in our Lord Jesus Christ. Usa lang kini ka bersikulo apan dinhi gipasabot ni Pablo nganong nagpasalamat siya sa mga Kristohanon sa taga Tesalonika. So una, niingon siya dinhi nga your work produced by faith. Sa ato pa ang motibo sa pagkugi sa pagbuhat o mga maayong butang ngadto sa ilang isig ka tawo o sa ilang isig ka magtotoo. Ang nag-motivate niini maong na ilaning gipakita tungod sa ilang pagtuo o pagsalig ni Ginoong Hesukristo. Mani akong giingon sa akong mga kahigalaan nga ang pagtabang sa mga atong kaigsuonan nga nagkalisod-lisod bisan sa pag-share, sa pagpanghatag bagbugas ug uban pang mga dilata, labi na karon sa atong panahon. Usa ni ka dakong timailhan pagpakita kanila nga ang atong pagtabang sa atong isig katao nahimo kini tungod kay aduna tay pagtuo diha ni Kristo. Ug ang sunod niini, no? Kining pag-ingon dinhi, your labor prompted by love. Ang inyong mga kahago ang nagtupngod niini, ang nagmotivate niini, mao ang inyong gugma dili lamang sa inyong isig katao kundi ang inyong gugma ngadto sa Ginoo. So maning akong gitawag nga love in action. Karon daghan gyud kay tag opportunity
nga magpakita niini ngadto sa uban labi na sa mga dili magtotoo. Tungod kay ang kasagari karon nga attitude sa mga tao kung imo makita mao ning gitawag og hoarding. Katong daghag kwarta magsigi og pamalit. Mamanggani nga gilimitahan na karon ang pagpamalit og sardinas og mga noodles, no. Naigibutang dito nga tag 5 lang kada brand or kada flavor. Tungod kay ang mahitabo mao ni ang tao magunahuna siya nga nabit ako'y kwarta, magtigom ko, mamalit kog daghan. Ung unya pag gumanhuban na sa krisis, dili din niya mahurot. Nga naman, tungod kay ang tao, ang old nature gyud nato, maong atong tan-awon unsa may akong panginahanglanon. Nga walay panalagsara ang mga tao nga maghunahuna mamalit ko para sa uban. Apan ang usa ka tinuod nga Kristohanon, mao ni ang iyang buhaton. No, mao ni nga atong buhaton nga ato pong huna-hunaon ang uban. So maning giingon din ni Pablo nga ang ilang kahago ang nagtupngod kanila mao ang gugma. Kay kung ang ilang pagtrabaho, pagtabang sa uban, ang ilang paghago sa uban, kung ang ilang motibo niini mao lang gyud ang ilang kaugalingon, mo-surrender ka na igsuon. Kay bisan sa atong sitwasyon kabalo ko nga daghan ang nag-organize karon og relief tungod kay daghan ang tabangonon nga atong mga kaigsuonan. Nagkalain-lain ang ilahang motibo. Pero imog yung mailhan nga kadtong mga tao nga ang motibo mao gyud ang pagtabang tungod kay imo man pong mabati ug imo makita sa ilang mga aksyon. Di ba igsuon? Ako nakasinati ko tungod kay amo ning akong eksperyensya sa Calvary Chapel sa Amlan ug bisan pa sa Silab nga majority sa among mga membro mga pobre gyud, pobre sa tanang pobre. Ug dili kalikayan nga usahay adunay muhatag nila nga bugas nga baho-baho gyud. Dali ra man nato pag-ingon nga anyway hinatag ra bitaw na. Pero igsuon imong hinumduman nga kini sila wala na gani sudan. May lang og naay asin, tuyo og bulad. Mana nga kung makadawat gani silag bugas, umin sila nga ay salamat gyud pastor kay nga imong gihatag lami kayong lugawon. Ako silang giingnan nga magpasalamat sa atong kaigsuonan kay sila may gihimo nga instrumento aron pagpakita silang gugma pinaagi ni ining mga bugas nga inyong nadawat. Di ba nindot kaayong pamation nga ang tao nga imong mahatagan maingon nga salamat kay lami kayong lugawon nga naman. Tungod kay kaning wala na sudan, mas may mantong lugaw kay kung nay asin sold na. Kani aduna tay usang natagaan nga usa ka tigulang. Ang iyang mga apo tig-apil sa Sunday school, sa children's ministry. Unya joke raman tong iyaging na niyang mga apo nga umahatagan gani ko anig apil musimba na pod unya ko. During that time nagunahuna ko ba nga maluoy ko tigulang kay gatan-aw sa iyang mga apo. Unya siya walay madawat. Na may sobra so ako siyang gihatagan. Pero wala day ko kahibalo nga ang usa na kong kauban nakadungog. Nga mo ning giingon sa tigulang. Nakahibalo na ko ani after nga ni pauli nami og nag-drive na pagawa sa area. So mana nga dili gyud nato wad-on kining atong pagtabang nga ang nag-motivate ka nato mao kining gugma nga gikan ni Ginoong Hesukristo. Og ang lain pa niini nagiyon dinhi nga and your endurance inspired by hope in the Lord Jesus Christ. Kining pulong endurance or sa Cebuano pa ang inyong ligong paglaom. So sa pag-ingon nga endurance but pasabot ana nga sa inyong pagpadayon sa pagsunod diha sa Ginoo nagiyon dinhi nga ang inyong paglaom naa ron yun ni Kristo. Ingon ani manggod ni sa igsuon ang Kristohanong kinabuhi. Sama ka nga niapil sa usa ka 10-kilometer race. Nga sa dihang
layo pa, kahibalo ka nga layo pa ang finish line. Nagsugod ka na og gipaningot kag maayo, nangurog ng imong mga tuhod, ang imong mga muscles ni anam na og kahugot nga naman, tungod kay gibati ka nagkakapoy. Apan nganong makapadayon man ang usa ka atleta sa pagpadayon sa pagdagan. Tungod kay ang iyang gihunahuna, dili nga nagunahuna siya nga sakit na makaining akong kalawasan. Kundili ang iya nang gi-visualize daan, ang iya nang gilantaw ngadto sa unahan bisan og layo pa, di pa niya makita, mao ang finish line. So manaigsuon nga kung wala ka na usa ka atleta o niya, wala na nimo mahuna-huna nga aduna pa day finish line. Di ba ma-discourage ka? Mayon ka na lang nga nganong gahago-hago pa man ko. May nalag muundang ko. Nakahinumdum bitaw ko sa usa ka boxer nga hambugero kayo. Ningon siya sa mga kailang nga aduna ko'y fight karong gabi una. Ako gining knockouto ng akong kontra. O di ba? Grabe gyud ang iyang confidence. Apan sa dihang didto na siya tunga sa ring og nagsugod na ang round 1. Unsa may nahitabo. Wala niya mahuman ang round 1. Miligid na siya. Knockout. O, siyempre, pagka next day, pangutana sa iyang mga kaila, anong na knockout man dayon ka? Ang iyang tubag mao ni. Ningon siya, nga sa dihang muabante kuno siya, sugaton siya mga kinumo sa iyang kontra. Unya, kung muatras na pod siya, tu apoy gaatang nga pisi. So, ningon siya nga kakapoy ba ani? So, manang ningon siya nga ni-desisyon na lang ko nga muligid na. May pay muligid. Kay pag-abante ni mo kinumo, pag-atras ni mo pisi. Di ba, igsuon, ingon na kita usahay nga kung ang atong paglaom sa atong Kristohanong kinabuhi, nagsaligra kita sa atong kusog, wag yun kay mahimo igsuon. Sumanay nga kining taga Tesalonica nga mga magtotoo, nagpasalamat gyud si Pablo nga nganong nakapadayon sila tungod kay ang ilang paglaom wala man nila gi anchor, wala man nila gi basihan ngadto kang Pablo, kang Silas o kang Timoteo, kundi ang ilang giangklahan sa ilang paglaom mao man si Ginoong Hesukristo. So manaigsuon sa panahon sa atong kalisod karon sa mga pagsulay sa kinabuhi, mao lang gihapon ang akong pagdasig kaninyo. Ibutang nato ang atong angkla, ang atong paglaom ngadtong ni Ginoong Hesukristo ngano man kay karong panahon na dili na nato masabtan ang panghitabo sa kinabuhi. Kumutan-aw ta og mga news, mahadlok ta. Naganiniingon nga kung magsugod na kuno ning vaccination ni ining COVID-19, adunay niingon nga mao na ni ang pagsugod sa pagmarka ni Antikristo. So, magpamarka ba ka? So, ingon na bitaw nga mga impormasyon ang imong madawat karon. Apan, kung ang atong giangklahan sa atong paglaom mao sa Ginoong Hesukristo, di bahala nagdili na ta kasabot sa dagan ining kinabuhi, apan sa pagpadayon nato sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo, naalang gyud gihapon ang atong paglaom nga nakahibalo ang Ginoo sa tanang mga panghitabo. Sa bersikulo 4, nagingon dinhi, mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo og gipili kamo niya aron maiya. So sa bersikulo 4, gihatagan ni Pablo og assurance nga sila mga pinili sa Ginoo. Nga bisan tuod og nagatubang sila sa mga kalisod og pagsulay sa kinabuhi, dili gihapon sila mamuhi sa ilahang pagtuon ni Kristo ngano man. Tungod kay nakahibalo sila nga gipili gyud ko sa Ginoo. Pero ako lang mong pasabton igsuon kay ang uban manggod ang pagsabot ni ini nga adunay taong gipili nga maluwas, aduna poy gipili nga moadto sa impyerno. Dili gina tinud igsuon tungod kay ang Juan 3:16, John 3:16 giklaro man gyud didto nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak. Kay kinsa tong motuo kaniya, dili malaglag kundi dili makabaton sa kinabuhing dayon. Giklaro diha nga
kinsa kadtong motuo kaniya, mudawat kang Kristo nga manluluwas o Ginoo. Sa ato pa igsuon, kung imog yung tan-awon, kitang tanan gustong pilion sa Ginoo nga maluwas. Kay nga naman, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Pero mao lagi ni nga gitagaan ta og kagawasan sa pagpili. Wala tagihimo sa Ginoo nga robot nga ikaw luwas ka ikaw dili. Kun dili gusto niya nga ang atong relasyon adunay kagawasan sa pagpili. Kay gusto niya nga ikaw mahigugma kaniya sama sa iyang paghigugma kanato. Mama na ang gusto sa Ginoo. Gusto niya ang pundasyon sa relationship is gugma, dili kahadlok. Sumana igsuon, kung ikaw wala pa makapili ni Ginoong Hesus, gusto sa Ginoo nga maangkon nimo ang kaluwasan nga diha lang ni Kristo. O kung wala pa nimo maangkon ning kaluwasan igsuon, mo padayon ta sa bersikulo 5. Kay nag-ingon dinhi, kay nagwali kami sa mayong balita, dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, alang lamang sa inyong kaayuhan. So, niingon si Pablo dinhi, nga sa iyang pagwali, 3 Sabbath days sa ganito, o 3 weeks sa ganitong nasa dito, pero nga naman nga, nitubo man ang simbahan. So, niingon si Pablo nga, nagwali siya dili sa pulong lamang. Okay. Natural kung magpasabot ka sa tao, sumusulti mang yung kagdaghang pulong. Apan hinumdumi nga si Pablo, dili siya public speaker. Gani kung imong tan-awon ang iyang historical background sa simbahan sa Corinto, no? Gisaway man gani siya nga mas maayo pa to muwali ang uban. No, igsuon dili siya public speaker. Ang iyang hitsura, aduna say physical defect, dili siya gwapo. Apan igsuon ngano man nga effective siya, epektibo man ang iyang pagwali, mao ni ang sikreto dinhi. No, tungod kay niingon siya nga dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Kay kung ang usa ka tawo public speaker, malingaw ka. Tungod sa iyang ka-bright, mo-believe ka niya. Pero kung ang imong madawat o information lang, dili ka na makabaton og kausaban sa imong kasing-kasing og sa imong kinabuhi. Apan kung ang imong madungog mao ang pulong sa Dios, spiritual truth. Siyempre ang makapasabot lang niya na mao gyud ang balaang espiritu. Nga bisan adunay moingon kanimo igsuon nga dili man kapariha anang mga kulto nga maayo kay muwali, malingaw ang tao. Kadaghan ray mga preacher nga ingon ana. For example, si Jeremiah sa Old Testament, mabasa nimo didto nga sa 40 ka tuig niyang pagwali, wala may resulta. Pero igsuon, nag-ingon dinhi nga ikaw epektibo nga makasabot niining akong pagwali karon, nga naman. Kay mao kani ang ebidensya nga ako nagsulti kanimo pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Kay ako dili pog ko public speaker. Kung mahimo pa lang naara ko sa background, mao ni ang akong experience sa igsuon. Nga kamo makasabot ni ining pagbasa sa pulong sa Ginoo, dili kay maayong mo explain ang usa ka tawo, kundi makatugkad lang kamo sa espirituhanon nga kamatuoran kung ang gahom sa balang espiritu maoy mo pasabot kaninyo niini. Gipun-an pagod niya, niingon siya nga hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Okay? So, nagod siya confidence, niingon gud siya nga tinuod ning among giwali. Ugo niya, niingon siya dinhi, nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban kaninyo, alang lamang sa inyong kaayuhan.
Ang usa ka preacher day igsuon, effective lang gyud pod ang iyang pagwali kung ang iyang giwali makita pod sa iyang kinabuhi. So dinhi ningon si Pablo nga nakahibalo mo. Giunsa namo pag kinabuhi. So mao po din ang rason nga nganong nitubo ang simbahan sa Tesalonica tungod kay ang magwawali niini nga mao si Pablo, ila man pong nakita. Nakita nila ang pag-antos, ang pagsakripisyo. Nga bisan og giunsa na siya pagdaot no sa unang Korinto, mabasa ninyo nga adunay nagdaot kang Pablo. Nga usay pasanginlan pa siyang mangwarta, pero niingon siya nga ang iyang pagwali libre. So nganong effective man siya tungod kay makita sa tao ang ebidensya nga siya sumusunod ni Kristo tungod kay makita siyang kinabuhi. So igsoon mo na nga ang atong masabtan sa mayong balita unsa man ni. Ang dili mayong balita o ang bad news mao nga nagingon ang Biblia nga kitang tanan nakasala og nagkinahanglan sa pasaylo sa Dios. Og ang bayad o resulta sa sala mao ang kamatayon nga atong kalagmo paingon sa impyerno. Apan atong mabasa bisan pa akong basahon sa unang Korinto. 1 Corinthians chapter 15, nagingon dinhi sa verse 3. Mao ni ang mayong balita. For what I received, I pass on to you, as of first importance, that Christ died for our sins according to the Scriptures, that He was buried, and that He was raised on the third day according to the Scriptures, and that He appeared to Peter, and then to the 12. After that, He appeared to more than 500 of the brothers at the same time, most of whom are still alive, living, though some have fallen asleep. So ningon din ni gitagaan ta og summary ni Pablo unsang mayong balita. Ang mayong balita nga si Jesus namatay, gilubong, apan sa ikatulo kaadlaw nabanhaw siya. Gani gi-emphasize niya dinhi nga perting daghana ang nakakita. Ningon pagani siya nga majority pa ining nakakita nga na banhaw sa Ginoong Hesus buhi pa. So mana igsuon ang mayong balita. Mao na ang good news, mao na ang gospel. Si Hesus namatay tungod og alang sa atong mga sala. Gilubong siya apan sa ikatulon nabanhaw. Nganong nabanhaw siya? Kay mao na ang ebidensya nga tinud-anay gayud ay ang atong paglaom, ang atong kaluwasan diha ni Kristo. Sa katapusan igsuon, kay ato naman ning ipadayon sa sunod unya natong panagkita, usani kapag dasig kaninyo, na kung imong tanawon, nga bisan og nagaatubang ta sa nagkalinlain nga mga pagsulay sa kinabuhi ug sa kalisod, labi na sa atong panahon karon. Ato lang yung itutok ang atong mga mata ni Ginoo si Kristo. Nganuman, kay siya ang maghatag kanatog kusog ug kaalam pinaagi sa iyang balang espiritu ug hinumdumi igsuon nga ang atong angkla, ang atong paglaom, atong gibasihan sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ug bisan sa wala pa siya nibalik, niingon siya daan, I will never leave you nor forsake you. Dili ko ikaw biyaan ug dili ko ikaw pasagdan. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa imong mensahe nga imong gihatag ka namong tanan. Nagampo ako Ginoo nga bisan sa among pagtapos niini nga sa amo unyang pagkita sa sunod igsuon nga tagaan na kami og kagawasan sa gobyerno nga magkatapok pagbalik. Lord, salamat sa imong pagpahinumdom kanamo nga ikaw lang gyud ang among paglaom. Salamat kay hapit na gyud ang imong pagbalik sa ikaduhang higayon. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.